Hi mga kamigs, magandang hapon sa inyong lahat. For today's video, magpangas mi sa bukid kay mga muti mi dito. Ya ang atong istan ato ning dalahon ang atong istan is sira na bito yang kwan. Mga muti mi dito ni Janice kay gusto daw ni Janice magkaon sa kamuti, basi nangala na ni si Janice. Di man kira og gula og balibon. Ya, magsakay na kay mga to na ta. So si Koreana. Jadi ana mi dinhi sa payag. Nya ang baka naghangad-hangad na ng mga baka kay tingtigway naman sa nila. Nya magkuha si Riri sa lubang para kuan sa kamuti. Nya ang mga manok pangayo silang bahog. Anak, asa mo pala sa bahog ko? Kalit ka. Mga mote, may mga mote. Kuha to dito ni Papa. Oda! Ang bulanghoy, dagko na kaayo. Kuha na siguro ni siya, makaon na. Pero murag dili pa ni siya makaon. Hambog yung bulanghoy. Buyag. Ang kapayas. Ya, mga mote na ta mga migs. Oh, nagkakita ko ma. Oh my God. Sobrang ang lakas! Ay nako ah. Ay bugok. Ano mo nagsaba? Ito guys, kukuha ko. So guys, gamay kay guys. Siwat sa iya. At least nakakuha sa pisulo. Wala, nanatay na Tinalumbaay tayo, naikuha. Na ako kuha. Ang binanay, basig mangangkon ka. Ana. Mga gagmay pa man, insay. Mga gagmay pa man. Wagi ko na kita ang isa. Lanay mo na po tayo. Oh, look at this. Wow. Tabi ugat ha. Naputol. Lalu tagak deh. Oh, nana to isa. Dala-dalahan ko na. Sa baby sawa. Lagi pang kaon na. Ha? Pagkaon sa ambaw. Gutom po sila. Man dia unod. Wala dia pun diha. Baga pa ni pangmatian. Taon-taon na. Sige, ibot na na mo dong. Pa nagakuha na ko ma. Nagakuha na ko.
Uy, pagitan man. Ganyanin natin guys. Ay, ano dahil sabot si Papa? Ako na eh. Ano na, kabuo ko. Yung nakita. Uy, I have my pants! Ay, si Mama ba? Di mo ni Mama kita? Isa lang si Mama ba? Guys, patak Regina! Isang ngatag ni Mama. Ako dahil solo. Uy! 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 Wa malagay si ate tutuan.
pa. Pa, kuha na nga, dad. Ito na rin, please. Uy, baka yun ako. Sana ang ka. Ang taas ito, mo pa. Pa. Ah! Uy, wawan, lagan ako. Ha? Uy, uy, papa. Ah! Ikaw, lagi ba? Ah! Dapat Dali mo, ano ka ta? ay, nadiyan. Sabi mo, ay, kamay. Nag-ayutang ha. Dili man dapat manukatam. Ay, nadiyan. Oh, dili lagi manukatiri. Ah, sige, magpupunta na pa niyo. Oh, dapat dili maglapas dani no. Oh. Nang, hindi ko kasi ano ka, dinig? Isa din mo kuha din ite. Dili grabe. Wala sa kanang tawote.
Gimana bela ka buka ko dito sama? Tama din pinakanda ko sa ako. Sige on. Do. Gamatin na ko papa ay do. Baka mo pang tita og mama. Si mama sa dyan, picture sa uwi pa lang. Oh! Ala! Karakor! Ay, nagtama dyan. Ay, butang sa imo ba? Oh, di lang! Kahit pagali. So for 7. Loti lang ako ano. Tigil ako ah. Bakit di ba? Bakit ba? Hindi mo pula. Marong isa ay Ataw ko mama. Ataw kay mama. Sakpan. Tindog tayo. Sabi sa ako, ma. Silang. Ba man sa nagchichilang. Ito din ako maba. Ay, check. Ma, ito ba? Manguha sa tanoy. Naya, Tita Tam. Dada? Ang bita! Ang bita! Wala. Bisag-bisag, kamuti ba? Dili pa, dali tayo. Sugot. Tamo. Pagkapil na di ate pagpangita. Tam! Katulgon tanani ko. Ito ya mama sa una dah. Pidagan kayo no. Dali ma. Ready, Papa? Ora. Ganji niya pero biglang kakulakan dito yun. Ay, lugo. Dami na ako. Uji tambi. Ako na ka. Ano pag-ibayan?
Pilog ang baya, wala baya pa sa kita. Riman ko to dagan na kabaan. Di mama, ignan yatag na ako. Iya ka to papa. Ako dere gud sa. Yatag na pa ba? Gidyo pa Balik ba? dini. Ay, gidyo mo ba? Ilogan balik. Saan na di ay? Retam! Pud man. Kana ya papa tamo. Uy, uy. Pagani maro baka ni mo tam balik. Diyo. Maro ka ka. Ana mabitay ka na. Gid balik. Mabitay ka na Oscar. Oscar. Ito dun lang. Ako na nang di na sa bus ko, tago na sa moto ko. Napuram ka. Ay, kita. Oh, licin. Di mo ako Sa pagkailog kong diliit sa. Love you. I got 11 score. Nilagyan ka na niya manis ako. Karoon ka lang lumaka ka. Nanay mo kwan. Score, basta na. Isa pa ka block? Hindi pa. Tanawa sa nasa dapet. Ang una-una pagdagan ulit. Labihan niya. Balik dili tambe, maro baka nimo. Wala pa. Ano ko diyo? Sige, isa ni mama. Samo kayo. Wala ko diyo. Dili ko magilo. Ako lang. Oh, ayaw lagi panakit lagi. Ano, kanino ka ayo? Ah, diyan. Oh, ara. Guys, ba na diya ka ba tama si? Asa ka rin nagliwat? Asa ka nagliwat? Koreana? Lolo. Ikaw ka rin nagliwat? Nagliwat day kas lulon mo leng. Leng. Lalo ba? Pero pagsadyaan. Nakabidyo naman eh. Dali papa! Ay, do, sama ko. Nakatay ka na. Hindi ko nagkita ka na ugo. Oh, hindi ko na ugo nagtam. Ah, daugo. Isa libay patakas na pa. Agay! Gahe, giling ko umuday. Kahit nagtaw. Kay pagkuhan. Alala! Da, maho. Ito man. Ay, no, kay disqualified siya. Uy, kuhain na kako. Dapatan! De! Dapat! Gawa ka. Magtalima! Dini na lagi tatam, ano ba kayo mo? Hindi, ay, dito mo. Dini ba? Dami. Paano ito? Dapat isa na si baby. Tensyo ni hambog ning imal sa tamakan. Mami na. Oh! Ini gamating kayo. Dali ma. Nabuyo ito dito gande. Wow. Oh, nung aga matag kamote dero no. Nang saging hinugo. Hinog na to? Dini na taglong agma. Turo uy. Murag lain na to. Paabot ring wanoy, murag magbaklay gid mo padulong dos. Ginto. Siguro na lagi. Ala, bantay-bantay ta. Magkakita na papa raw na. Dini na kamaro pa kanimo. Ikaw diyo. Kung magakuha ka pag inunda, ma! Magakuha ka ma!
Clap, clap. Daralang ya, Papa lang! Ah! Ay, kita pa! Ay, gitsa pa. Gitsa na ito mabur niya imo. Dagana ko. Ay, gitsa pa. Hindi da, gamay rin kata. Kaya kalong agda na. Ilabay ko ni. Wala ko da. Yawan. Ay, gitsa pa. Hapit na ma-absent tambi. Bantay, lagi kang Papa. Magagita na. Sa munda daw dili tagpakamukan. Hindi ta nila palangga. Imanoy. Nah, Ay, nagpo. bro. Ano, option ng galing mo. Ang mapildi ha. Ano, lagyan sa pagkalantay. Pakpak na. Hindi ka na pak. Ito yun. Binita mo, Kapkap, bagyo, bagod po. Ano po kita? Ay, ay, ano ay kabayo? Baro baka himutan asa ka man. Dini. Ada, wala na ko niya kaluoy sa bayot. Ang bagaan hindi tata karon. Naplinta ko. Nakuha niya kaluoy sa bayot. Ma, kap din ba di kay ikaw? Sige, apin ko. Apay, wakay mo nakuha. Uy. Oh, ma, pagklap-klap ba? Oo, ma. Ay, kinsa dapat. Ay. Mama, klap-klap. Ingon ba ta tap. Klap-klap. Ay, inyong ngali ko na. Ay, kinsa. Ay, sapa. Mag-ing ko na isa. Isa daw yun. Bulok ko na. Oh, bayad ka 50. Yoy kay ko. Dili sa deal. Ano pa ay op. Tuwan. Hindi man naman ako kung kasal. Tatay ko bag. Titiwan na lang ako diya. Ah, bayad kagitsing pintag yun. Yoy baka ni. Nag-ingon na biya ko daan sa ako. Patro ra patrang labaw. 4 di. Ano kung 4 kay ano? 40. Ano ba tadi ko dito? Ay, nagdiyo ko sinigin ako. Bayadig ko diyo. Hey, So, pa ako 2065 ang nabaw di sinsin pa. Yoy kay ko. Dalo ni. Dalawa nito eh.
Kadaog ba sila na? Manamig pa nga mo te mga mix. Manguli na pud mi kay. Gaulan na. Dito tagi diyo. Namunga na nga atong batong. Nya ato ni kuhaon kay magwang man ni siya ug dili na to ni siya kuhaon. Ato ning kuhaon ang bunga. Bugtok lagi na anak. Muda ba ano? Ako ni sabi mo. Kani nagbunga pod ni siya. Ipasakar na isa no di. No ipasakar na isa dani no yo. Ano no diri pa butang no. Yung nagbuwak na tong ampalaya hapit na guro ni magbunga. Ingin pa sige nina. Sakol ni sa basoy mga migs kay magwang man ni siya og dili kuhaon. Manguli na mi, nara mong kamuti nga kuha. Mag-ihon ta mig manok pero di naman kuno ingon si Janice kay full tank na kuno. Kay ang langit to, wa na. Gadagitom na. Tugay kitong lutong sabi ko. Isa magluto ng ganito. Ani siya dani mga mix nga dalan kung mataligsikan ni dani siguro lagi kay sinaw kayo. Ning interest nga pay uwan. Ariya nami kay di nakaagi daning motor pag mauwanan na. For today's video mga kamig, si Janice ang magluto sa among sudan sa panihapon. Unya ang sudan nga iyang aglutoon kay sinigang nga bangus. Aw. Abi kog naada ni ang bangus, wala man di ay mga kamigs di ara. Mana iyang lutoon mga kamigs, sinigang niya. Siya among chip cook karon. Parang mapasarap ang kain natin ngayon mga kamigs. Kasi si Janice ang magluluto. At saka mayroon pang bulinaw. Ituturta ko yan. Kasi masarap pag ang turtang bulinaw. Hindi na ako maggamos kasi may ginamos pa ko dyan. Wala pa nagkasuot si Papa gubanin siya. Nya kani siya mga kamigs kay saging kini siya og kamuti. Lala ni Janice ang kalaha. Nga di naka-ready na ang iyang lutoonon. Agab! Nga di iyang sinigang. Sinigang gini siya mga kamigs. Akong kamot tagok na siya sa kamuti. Di makuha. Luno na ni Janice ang isda.
Ya kay nalunod naman niya ang isda, yan na po ilunod ang gulay. Ito po gusto. Nilaya na tubig. Wala na tubig ito sa baray. Bunda ka na noy. Lami ang masudan karon. Kuan ko lang. Lami ang masudan karon guys. Kuan ko lang. No, dani yun. Yan ang atong tortang bulinaw. Paborito gan ako. Guys, ang tortang bulinaw. Naka-ready na itong panihapon guys. Di ay sinigang na bangus. Iyan yung recipe ni Janice. Nya naapoy ginamos. Di nya naapoy bulinaw. Nya naapoy kamuti. Nya ang mga bata, di na sila mga nga tuog na sila. Kaya nabusog na sila sa kamuti. Nabusog na sila sa kamuti. Ino mo. Panihapon pa ninyo. Kanan. Di ako di na gusto sa kanda. Hello? Sa ilaw. Wala naman. Panihapon. Baka naman lang ipalayo na ito dyan. Kailangan sa ipalayo. Labot lang din. Ang sagan ang ipalayo. Dala na. Kami kung sa dito ka. Hawa sa may. Ayun, pati kang ba? At talagaan ka na ito na. Kon! Kon! Ang bulos taliha. Tagaan tag-13 magpil ano. Panihapon! Tagaan tag-bulos. Alikon! Ina ko. Ay, panikod siya na. Papa mo nag-anak si Edwin. Sige. Wala na kaya sa tulog sila. Wala na kaya sa tulog. Nag-aagi sa dito ka, kung bisa sa balay. Wala kita sa nakakarap niya. Kalau nagdala ako ng tumpuwa, so kita tato sa bunsog yung kanan. Wait siya. Di pagkatagan, binyabi di kuha. Kapag umananan, karang pusa. Yaw na nagdala sa panginayak mo. Wala na kaya. Muna niya, wakay kinyan niya ng dito. Ang diaway na. Ano ka pa rin yun? Grabe ka, tao ka lang mo. Kapit na naman naman ino pa yan, Col. Nasa nga. Ate na ba siya? Diba? Kami siya kasi kahubog guys. Huwag na kalibutan ko sila. Huwag na rin ito. Huwag kaya ako, ano yun? Tignan sa limod na, nainod na ba kagabi ang tubig na pilimod? Iyan na ta. Kaya ka dumdum na dilaw. Hindi. Kuha na siya, giriskyo. Giriskyo na. Giriskyo. Tubog, nahili kayo. Wala na nakatindog dito sa iyan. Buot man. Ako, ang tao lang. Hawag din.
Bukan nila din. Ay katawan mo dito diyan mo dito na. Ano ba? Ito eh. At kasan niya. Inom na ng baso. Ganun tagay. Inom mo na no. Buwa mo ganun inom. Inom mo na niya. Pulong ko ikit niya. Pero ako siguro ako kita lagi inom sa niya. Ay tagayan na niya. Ayaw. Nagwa isa noon. Nakatawa na sila lang. Ano tayo ulit yun? Ay, ang sa lugar tuon, na lugar ko siya. Lo yang kaha dia. Ada ini menghitung ini terus itu kedua dia. Buat menghitung ah. Yang lain kan, Mbak. Ini kan banyak nilin. Ya, ya tahu tak lagi. Kata kamu kata, pas ini mau menghitung ah. Kalau bukan batu huruf mah, lu gak bisa. Baru ba siya napasok? Nah, mana hubung ni pasal untuk ke tasak. Depan. Bukan mentah gitu ah, ya mbak ini mah. Menurut kesukaan itu bapak ini. Gua bisa kabalo. Nggak. Ini terpohaan ya. Saya ingin nang dan huruf na lugar ko ng elit lang. Sa akin na dulu. Ini anak apa? Yan na kabalo nga at buhay na sa dito. Nasa dito ko niya. Jadi mga belan, mahulog ang laos na. Nakatawan ng lalap. Sabi mo na, yan na lang bunog. Hindi na. Ito bilang kong kamar, dito nila lang. Bila lupa yan sila. Di, Durugan niya po. Oke. ulog ba sa bangko? Pagka umawa ka na kumatiya, pagka ikadwa ka at lalo ka, bakit yan? Katawan na nagat isa. Banat, init na. Di na nilagay ng ball. Sila. Bakit nung pako ba? Rin ko hubog. Siya ginang nilagay. Apa ba? Ini ada lubang kara. Kada gabi, yung anak-anak. Kanihapon. Pinapon ko. Kon. Lahat ako ngayon yung pista kabangasan. Dili ito ka mo pista. Kumuna ko din. Na gusto kaya kung sila. Mag-reserve ko nga. Halo guys, kenapa ba guys? Kanihapon. Betul? Bakit ko naman kenapa? Ito na alam ko balik. So kami pa rin sa madam. Apa sih gerilya yang lain? Isa lang. Saya malah binatang tulog minggu kaya. Nakain naman. Gadawad to. Nasipaan man na. Ay, lagi siya. Kahit pangulit na ako. Ini anak ko. Pag ito dyan eh. Dili kong benda na yun. Ay lang biraha kay ano. Kakarawas na. Juan, asawa ni